Ablinas sa publiko ang mga food stalls sulod sa Mayor FJR Park and Baywalk sa Mati City, Davao Oriental sugod kagahapon Setyembre 6 ning tuiga. 16 ka mga bagong stalls ang giablihan sa lokal nga gobyerno nga nahimutang sa likod sa Children's Playground. Diin pwedeng mapalit sa mga tawo ang nagkadayang pagkaon, mainom, dulaan ug souvenirs. Mismong si Mayor Michelle Rabat ang nanguna sa blessing, ribbon cutting ug turnover sa mga food stalls. Gipakita sa mga opisyal sa Mati City ang ilang suporta sa proyekto. Kalipay ni Mayor Rabat nga nahatag na sa mga renters ang ilang mga pwesto. It's a privilege na makasulod kayo dito sa sulod ng Baywalk at makagawa ng konting negosyo. May sinasabi kang captured market. Yung pagani kaninang ng tao, ma'am, bakit karon mas daghang tao sa Baywalk sa gabi kaysa dun sa peryahan? Mas madami dito nagasuroy. So that's a captured market for all. Plano sab sa mayor nga magbuntar og lamesa ug lingkuranan alang sa mga customers. Pahimangno sa Trade Industry, Investment Development and Promotions Office sa mga naninda nga bawal ang pagpamaligya og gilimnon nga makahubog tungod ang mga food stall duol sa Children's Playground. 50 pesos kada adlaw ang renta sa pwesto sa mga renters. Napili ang mga renters pinaagi sa usa ka raffle niadtong Hunyo 30. Human sa raffle, giparehistro sa mga renters ang ilang negosyo. 5,000 pesos ang gibayad sa matag renter isip occupancy fee aron mahatagan sila og certificate of occupancy. Ang 5,000 pesos nga occupancy fee ibalik ngadto sa mga renters ug galing gusto silang mohawa sa ilang pwesto. Gipailawom sab sa waste segregation briefing ang mga renters aron masigurong magpabilin nga limpyo ang ilang palibot. Nalakip sa 35 million pesos nga pondo alang sa pag-ayo sa Children's Playground ug uban pang mga pasilidad sulod sa Mayor FJR Park and Baywalk ang konstruksyon sa bag-ong mga food stalls. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.